Okay, may mudto na usab kinatuntanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ada na punta mga higala nila nga atong tulumanon sa kahanginan si on a Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abi no adlaw na usab karon nga usab tarong adlaw mahigala. Wis Bernes ko ana mang higala kini Bernis na, no? Bernis na, no? 31, no? Hulyo 31. No nya ang ato ang santo karon mao si San Ignacio de Loyola. Ayan, no? Usa kini siya ang founder sa grupo sa usa sa mga founder pito man ni sila, no? Usa sa mga founder sa grupo sa Society of Jesus, no? So karong adlaw pangayuan nato sa iyahang mga pagampo pangama ang ato ang santo karong adlaw nga mao si San Ignacio de Loyola. Ala no. Apa sa dili pa ato na nga timbayaon usabong may mudto ang ato ang kalahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata, ang ato ang mga kaubanan nga mga kaparian Lukub, Kabisayan ug Mindanao nga maabot karon sa ato ang pagsibya. Now, ato ngayon po si ang akong mga classmates, of course, no? Ang akong mga classmates, si Padre Ubing Masyon, si Padre Tonton Arnaiz, o si Padre Dami Hiramis. Ayan, no? May muto na ka natong tanan, mga kaparian, Lukop, Kabisayan, o Mindanao. Ala, no? Ato ngayon po tanan natong mga kaigsunan ng mga kaparian. Okay, no? So, padayon ta, mga gala, ari kita sa ato ang CBCP News, balitang simbahan, ni ining kamudtuhon. Bishop Rufino Siscon Jr. o Balanga matud pa sa iyahang na-instalar na, no? Si sa Bishop Rufino Siscon Jr. o Balanga sa iyahang mensahe usab sa 12th Philippine Conference on New Evangelization na mahayag mga higala nga angay gyud nga sa atong kinabuhi angay ginatong puy-an ang pagtulunan ni Kristo ilabi na gayud diha sa communitarian spirit, no? Diha sa katilingbanon nga pagpalambo o mahimo kitang tipik sa katilingbanong pagpalambo. Balita mga higala gikan sa Vatican. Vatican calls for assessment of synodality implementation on ahead of 2028 assembly. Ayan, no? Nasa ato pa nanawagan gyud ang Roma o ang Vatican nga kanunay gyud nato nga i-assess or atong sutaon kung unsa na ang dagan sa implementasyon sa synodality sa tagsa-tagsa ka mga dioceses lukop sa Katolikong simbahan lukop kalibutan. Mao kadto higala, no, ang mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon o padayon kita sa ato ang mga gimbuhaton. Abi no ari kita manghigala sa ato ang Saint of the Day. Of course, sa ako nang ginaingon kaganina, ang atong Saint of the Day karon walay lain kung dili si San Ignacio de Loyola. Okay, no? Kini si San Ignacio de Loyola manghigala. Katao siya ni adtong 1491 dito sa Basque Province of Gipuzkoa, Northern Spain. Yan ni membro kini siya sa usa ka noble family, no? Unya usa kini siya ka caballero, Spanish knight. On his way to military fame and fortune, when a cannonball shattered his leg. In the hospital, no other reading materials, only Bible and lives of saints. And then dito naigo man lang di siya mahigala, no, sa kanang cannonball, no, kana bang naigo siya sa usa ka kanyon, no, una nga naapektuhan ng iyang tiil o dito sa hospital nangayo siya basahonon. Kunya ang available nga basahonon dito maura gyud ang kining Biblia o ang kinabuhi sa mga santos. Ug dito na aduna pod siya vision, na siya pananahon nga nakita niyang mahal nga birhen. Mao kadto na iyahang gisulat ang pamuso kay niya, no, ilado kay niya nga sinulat ang spiritual exercise. And after visiting the Holy Land, he spent 11 years in various European communities.
And then in 1534, together with Saint Francis Xavier, vowed to live in poverty and chastity, and vowed to offer themselves to the apostolate of service to the Pope. Ayan, no? And the New Society of Jesus was approved by Paul III. Ignatius was elected to serve as the first superior general. Unya, he founded the Roman College, intended to be model of all other colleges of the society. And through mystic, he centered his spiritual life on the essential foundation of Christianity, the Trinity and Christ and the Eucharist. Nya, matud pa, iyang gisulat ang Ad Maiorem Dei Gloriam, for the greater glory of God and unconditional obedience to the Holy Father. Wala, no? So, muna nga karong adlaw may higala ato nga gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Ignacio de Loyola. Ano, padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatonon o arinata sa atong topic. Uno sa man ang atong topic mga higala. The presence of saints in heaven. No? Ang matud para presensya sa mga santos dito sa langit. No? Ang pangutana mga higala, doon na ba'y mabasa? Doon na ba'y mabasa sa Biblia nga adunag mga tao nga tuwa na sa langit? Of course, adunag yun. No? Ato ka nang mabasa sa Hebreo Kapitulo 12, versikulo 25. Giduol ninyo ang Dios ang maghuhukom sa tanang tao o mga espiritu sa mga tao nga matarong nga nahingpit na. Nga sa ato pa nahingpit na. Sa ato pa mga tao nga nahimo ng matarong nga nahingpit na. Asa naman sila karon? Matud pa sa Revelations chapter 19 verse 6. Matud pa, tapos diini nadungog ko ang daw hilabihang kadbanha sa dakong panon sa katawhan dito sa langit nga nag-ingon, dayga ang Dios, ang kaluwasan, ang himaya ug ang gahom iya sa atong Dios. Sa to pa kini di ay mga tao nga nahingpit na tuwa na di ay sila sa langit. O diya sa Revelations chapter 5 verse 8, sa dang gihimo niya kini ang upat kabuhing binuhat ng hapa at tubangan sa nating karnero. Ang matag usa kanila may dalang alpa o mga bulawang panaksan nga puno sa insinso nga mao ang mga pag-ampo sa katawhan sa Dios. Dito sa langit aduna na mga tao nga adtuan na sa trono sa Dios, no? Nang hapa dito sa atubangan sa trono sa Dios. Ug gani ang ilang mga pag-ampo kanunay nila nga gihalad ngadto sa Dios, no? Ato pa kini mao ang tubag, asa naman ron ang mga tao nga giingon diri sa Hebreo Kapitulo 12 versikulo 22-25. Giduol ninyo ang Dios sa maghukom sa tanang tao ug ang mga espiritu sa mga tao nga matarong nga nahingpit na. Ayan, no? Sa ato pa kining mao nga mga pagtulon-ana nagpasabot ka nato nga ang mga matarong atuan na gyud sa kingharian sa langit. The presence of Christ, the presence of saints in heaven. Okay, no, dili lang sa takot-takotong ha. Balik-balikan na to ng tapika o mga adlaw ng higala. Dili lang gyapon sa itong isesyon. EDYWC Tele Radio.